Oh, sige, kuha. Makuha na. Hindi ba nalimo kayo? Kuha lang ka sa endorsement ba? Ako ang di ko din sa Endorsement? training. Oo ay, patrin na ta kasi papunta. Magpapadagang ibay. Kuha ka sa endorsement. Endorsement. Ang imo kagalingon ba? Imo endorsement to sa Marketing strategy ba? Oo. ayaw pagpada si papa kanang papa kanang iya kuan niya kanang iya istorya. Binuang na malag siya. May lagsiya mag-kuhan. Buhat. Kuha na. Kuha na. Ang imo kagalingon may gamita kanang para magbarog mga karon. Hindi ka magluhod. Oh. Barog mo. Kana sa kulang istorya kanang ako anak. Di na bitata ka sa una kung kusunada ka, buklata ka. Kulata ha. Okay, back up mo. Pamang ka. Ako sa Nicolata. Lagi naga na. Ay, nakanda. Ayan, napag-isa ka. Tapos pina. Para sa anak. Pina ba? Oh, ano? Ha? Sa kadugay na ito si Kubaluban. Marumag. Nahitabo na mong gini karoon sa may pagbati na medyo ko na yung mga. Pero di lagi ko kayo nun. Sa ulang ka. Yeah, with diskarte mark. Diskarte bang tiguang ba? Klaro nga istorya. Dili siya ingaw na anak ini. Ayun lang mga Kinayaw kasi ka. Pinood ganyan nga mo. Na. Sa ulang mo. Ikaw malihan na ko. May pagbati mo ko niya. Ako dyan pa. Wala ba ka ngayon ko? Si Aper ba? Aper ba ni mga buwan ba? Wala. Dugan. Sila taga yung hikuman niya. Ako, sige lang ang isang naman. Hindi ko ako gusto rin yung mga sa kurang istorya. Sige lang ang diba? Diba? Kaya na pa mga pangarap. Ayun, na pa kayo pangarap. Pero wala kayo pangarap. Ano naging? Mark. Kulit na bago, di pa sabak. Isyawan, but boto ko na, boto na ko na mo. Isyawan na kaya ako. Ano, di magka-isog, isog kung taga kahit. Bagay. Piso pa mong kamay. Pag-practice sa grape pack. Diyan. Diyan ba? Diyan ang diyan. Rumo wal, rumo. Rumo ka. Practice og rape mark. Practice yung grape. Ayun ang grape nga ka ng magkuhan ka sa Makon. investigador. Oh, ayaw na kay Loy na. Kadang grape ka nga sa inyo pagsabot. Punta ka sa pagmahal, dili ingon nga rip sa kanang rip na personal nga kanang patyon taga kay rip taga rip sa pagmahal. Patyon tekas kalami day. Pitong ko ni tandan. Sila koko. Sige, kaya. Advice. Ano wala. Ako na siya gita na katong dito ko na siya mag-istambay na ko nakatilaw na siya bukod naman na siya nakatilaw naman na siya salpo no ang ako ika dili tambag ni ako ikastorya ni mo no ayaw ko yung pagpasabak tirahan ka sa imukuan ayaw ko yung pagpasabak Ay, plano. Hey, balak. Patirabaw ng patira. sa klaro nga istorya ngadto mo kita padong no kanang katang gibantog ni mga imuyab dito sa ngadto ba katong mo ito banmo ko ng sama nito so nakatilaw nagkaog salpo katilaw na ko pa Yeah.
Talaw, talaw. Paminaw ha. Ang ako nang batin sa una. Ha? Nakasabot ka wa. Paglargan ni Papa nga to sa Manila, iuli ka siya. Kay usara iya na tanawan. Ninaog siya sa samar. Ngari siya sa rumok. Ito nga di. Ha? Ang imo na siya na magkana ba? Katong kamao na ka. Pero sa una, no? Hindi sa una. Ilaw kang ganang may isang Maestra, doon ka pong nag-ilog. Sa SPC ba? So, kuha ko ganito ka na ito SPC eh. Ulba kay tirada eh, long sleeve niya kuhan ba? SPC, sukat ko. Piyawa kay, lagi yung piyawa kay sa imuyab nilo na eh. Kagaro, bukay-bukay ba? Takasa ba? Ang mabini. 1-1, bagyo. Wow, kaya pa na ko dito. Dakong payo niya ako. Atid sundo day, atid Oh, sundo. tinil ko eh. Ang Tinil ko nga to. love, good guno eh. Naabot ang panahon na pinayasan ko. Di man ko kamamayot. Ilang ang Manilang animal kipiya. Iuyog lagi na ko ng barko na spare lagi. Pagkabog nag-uyog ng barko, di mauyog kayo. Gaya kayo. Gaya kayo. Tao kabog ba? Ikaw na ko sa ilap. Di man ka sa klarong istorya. Grabe, nasikitan ko sa kuyab. Pila ka baril, ang ako luha na aga sa dagat. 14 ka baril. Grabe luha na ako. Giyuyog ng barko, di mauyog ay. Ako ta iya mo ba, di mauyog ay. Higot mong pisik. Ang luha lang. Grabe. Gamay rin itong dagat, ito boy. Grabe. Uy, gitawag na ka ni Mama. Uy. Kanang nahigugma ka ba nga? Nahigugma ka ba nga? Tawag na ka. Abis lang ka na ka. Grabe kay nga gugma ba? Kanabang imong hirot ang gugma ng isip ka babae ba? Kunya, biyaan lang ka? So, lain eh. Oh, tinuod eh. Vlog ka Manila. Gawin pa nang yun, lain yun. Di, Nangit. nangit siya pero lain ang iyang pinagara. Ako, magkano dili ako. Trabaho man ko. Pag nibong ko, pakulin ako. Wala siya. May naman eh. Larugan. I love you lang ko no. Ingon sila ba, kumigo. Ang ako, kumigo naging love you. Dili siya, wala siya. Dito ko na, mahal kita eh. Primerong sakit sa kudughan nga. Sus, Hindi na mo madawat. grabe eh. Ngadto ko sa plaza sa una. Inom ko ka karong siya. Dagong kutsilyo, inom. Basta na'y, wala yun. Manunggap tayo, bahala kong matay ko. Oo man sir. Puro man amigo na ako ang taga kuhan. Kailan ako, Brad. Nino dilado ka. Puro Brad ba? Okay. Stop sa kita na sa mga. Puro Brad ba? Murag koreksyon ba? Brad. Luso no. Oo Brad. Suluman. Oo. Grabe bluha na ako nga. Oh. Grabe, tinuod ko dahil kanibang may gugma ka bang akuan ba? Luha lagi, di ka mo to. Murag, 5 ka baril siguro ang tigumon. 5 ka baril ba? Baril nga, kanang sunlan siguro. Huwagin ako luhagin. Pero ya, basta may gugma ka. Pero di kayo ka may gugma. Kanang ilak-ilak, atik-atik naman na. Pero may gugma ka. Tunay, hilak. tunay. Layan man ang artista. Oh, lain na kay Oh. arte mo. Pero kanang may gugma dyan ka ng kuan. Tinuli. Tuwi. Tunay. Sakitan nyo kay, kanang sakit kay nga. Dili mo, sakit nyo na isamot. Sakit lang nga. Murag di. Di ka kadawat ba? Hindi ka dawat. Sa imo kagalingon, di ka rin sa hilag. Di ka Lisod nang waya kay kastorya, pinsar di ba? ba? Pinsar. Oh, kaita, no. Sa ato ka, tarong. Di kalit mo nagkuhan kay. Awat tayo may mo kay, ito naman siya dito. Ano naman yun? Manayaw, Amping lang yun, amping. manayaw yung ano ninyo, nga. Kamo mga kuhan, manghud na ako. May gugma rin mo gani. Ano lang, swituhan ninyo ang isip ka tao. Pero, kamo rangon, nagpanggo ka ng magkumanuban ba? Oo. Kung na ganyan, na ganyan ninyo ko. O sa inyo, paminaw ba? Sa inyo, sitwasyon sa inyo,
Oo ba? Tropa oh. Oo, matakay bawa ko. Ala, pulin. Pulin na, may uyab no? Pau-pau. May uyab. Pulin. Huwag yan po uyab. Na. Nada. Hindi mo na itaplik. Pwede na. Itaplik eh. Pwede na let. Di mo. Kasi mo na mag-contact ka buɗe kung muligo ta, di ba? Sa liboy mo na. Ana ra. Pwede. Ug asa ang imo? Ang asa gid ang imo kung gid. Kanto push. Oh. Ang kanang focus ba sa imo na ang baka sa repita ka to ka ayo ka to lain. Kanang imo na una ba usaha na ayo daghan na. Kay karon nagabana ka og tagalayo. Nya karon maghigay ta ngari. Nga tata. Sus mayabo ang sabaw kay sakay mo tag sakanan. May ngari kay di mayabon sa wal sa na. Oday, ano na ba? Isuon na sa imo panumduman ba? So na ilang patakan. Ug na kay utok, ug wa kay utok pag pa-extra ma ato sa kadoktora kon. Bilo. Doktor Kirol. Biki bilo de. Dilo. Naong mo na. Awa man ni Rapi, kay katong Rapi race katong. Bikibilo. Naong mo na. Na. Diba sa utok? Tingali mo deg na difference ang now. Oh, ang utok mo. Ang utok mo yung ano. Tingali na difference ang now. Pag way depression na, utok na. Otok. Bikibilo, si Kwan, si Dua ato ko ng doktor. utok mo sa. Bait ka doktor ba nga? Ay din ko. Dili. Ito ba? Lapot mo itong iya. Lapot. Lapot mo itong iya. Katang mo sa nga. Doktor. Gan. Ganyan ko to peace. Bagan ba eh? Kamuta ba nga? Kamuta ba? Sa mana. Ayaw si tanaw kung sa'yo na sa'yo mo kuhan. Layo mo ng best friend. Layo mo ng more than a friend. As a friend, layo mo na. More than a friend. More than a friend. Layo mo na. Less than with equal. Kung sa'yo na sa'yo mo kasing-kasing. Positive with negativity. Kasi mo kasing-kasing. Kasi mo kasing-kasing. Kano siya ihon. Sa ihon. Pero di pa mo siya eh. Di pa higisan. Bye. Bye. Nakamuli ah. Kasi amping. Happy birthday na yun. Happy birthday. MLS Life.